Kunglat Danti, kunglat. Graduate na. Hello guys, maadong adlaw na tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Probinsyana. So salamat sa Ginoo guys kay matapata karong adlaw anja. Wala na guys, mao na ron ang graduation din ni Crystal July 14. So wala lang guys, sarang sa duha ni Crystal kay gimik-upan ni janing pagumangko ni siya sa ang amo. So kuan po ni siya karon guys, completer grade 10 ja. Wa may mo make up si Crystal lang may nag-make up guys kay Crystal murag kay bawo naman ni siya mag-make up. So nagmana po ni siya hang tita Florami nga kay bawo po mag-make up. So ija po nang gibutangan og kanang piluka ni siya guys para medyo mo taas-taas po ni siyang kilay. So makibaw na dyan siya mo make up. So magpa-make up lang po gudan ni Crystal guys kay malagi na wala po mapurma ni hang naong. Pero di naman kinahanglan bitaw nga mag-make up, pwede na purbos. Foundation pwede na jud na guys na anad na jud ko mga ngana bitaw nga kanang mag-graduate ni hang mga anak. Okay ra jud ko lipstick, eyeliner. So okay na jud na sa nagwapa na si kuan guys jang gi-make upan. So aron sa juha pa guys ja madyo naman naging mutuwak na lagi ning uwan ron guys kay mao lagi sig uwan dyan ay unos-unos kay sus graduation para nila karon ja ga uwan-uwan pa jud guys na porma na jud si Jagiyang. What if maka-makeup po sila hindi ko ka-makeup sa ako aron. Ano yung classmate ja guys butangan ra man kuno ni jag foundation ja kanang naong kay sinawon naman gajud ni kay malagi na nagbutang lagi ko kanang SPF 50 nga sunblock manang magsigig sinaw ni hang naong. So ija lang man yang butangan og foundation. Bayan. Kaya bisig mo rin naong sa mo to si binak ha. Simpleng buhay. Saan rin mo giduk-duk nak? Kaso lang dito maka-smile ron guys kay kuan matahingipon. Diya guys na namin dari sa eskwelahan diya. Ano siyang giyadyo bisang kuan kay mukanta din si siya guys sa misa. So siya magkanta dito. So salamat sa Ginoo kay wa na ning tuwak na ag-uwan. Sa kalisod sa katapos ay watching ko sa inyong katubangan karon. Umaw na nga padayon sa pagpalingkamot, no? Labi na karong panahon na. Kanya mga college na mo, nangato ang mga eskwela sa gobyerno, way bayan. No? So, way rason, nga naman dili na makakapot sa atong mga tinuha o sa atong mga tumong sa kinabuhi. Mao na kamo mga ginikanan na akong i-encourage ang inyong mga anak sa pagpadayon sa ilang pagpaningkamot. Pero ato lang kong hinumduman nga sa inyong pagpaningkamot ayaw yun kalimot sa pagsampit sa Diyos. Himo sa apil o kabahin sa inyong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi o pagpaningkamot. Si San Pablo sa iyang sulat kanto sa Colosas chapter 3 verse 17 kung wa ko masayo ningon nga bisan unsay atong buhaton o isulti na atong buhaton sa ngalan sa Ginoo. O sa ato ganing pagpaningkamot ato ganing himong apil o kabahin ang Dios, sigurado yun na iyat ang pananaginan kung ato yung maghapot ang ato mga timuha o tumbak
sa kinabuhi. Amen? Amen. Sige. Pray that my sacrifice and yours Diya guys, nahuman na agmisan, diya gihag siya ni siya ang maestra, diya. Tagaan siya o garland. So, aron diyang kabuutan ni Ma'am Jubilin. Pilar yun ni diyangan guys, diya. Paliog lang po kung follow si diyang page guys. Rakista GTV. So, kanang ranin sa kabuutan, jaming kadyo nga maestra, diya. Mo ni nag-encourage ni Cristel nga kuan ka ng kanta. So good si Cristel grade 7 hantod na grade 12 si Jay nagkuan na sa choir sa simbahan man na si Cristel. Naanda da siya magkakanta bito sa simbahan. At ato ni Jubilin kay ram pangpanggan mo ni Cristel ja. Si Nicole guys nintabang pud siya assist dari maghatag sa tassel kanang pangbutang bito sa kutuga kay ilang gilis dag kulay green. So proud na proud po mga maestra dari ni Nicole kay dari lipod siya naka-graduate. So daghang salamat sa mga maestra dari nga mga kabuutan. Diya guys, ara dyan nisang kabutan, Ma'am Jubilin. Kanang jamming kaso sa mga estudyante. So, mo ni Zay maestra pod guys nga ni-share pod na ho guys. Kaya mo lagi po siya na-operahan na siya og kanang heart nga pare sakit bitaw ni reverse. So, sige na siya na kay istoryan dya. Salamat si kaso kung nanin niya nga na maestra pod ni Cristel kay nakatuto pod si Cristel nga mag kanta sa simbahan kay nagtudlo man ni siya og choir sa simbahan. So, salamat kaso ni Ma'am Jubilin sa pagpangga sa mga estudyante dya. Usama na si Cristel kay mag-college naman pero di ka na makalimtan Ma'am Jubilin. Guwapa. Bye! So, congrats na club you. Padayon sa imuhang kamayong bata o sa imuhang pag-eskwela. Dya, apilad o pagampo sa Ginoo. Mga naigiingon sa pari nga. Rapan. Hindi hadlang ang kahirapan sa pag-eskwela karong panahon na. Labi kadug pa ng wali sa pari ba kay. Ang prinsesa, kanang so, good luck na kung kanang sa iwahang sunod nga Thank you. journey. It's not So, the end, it's the beginning. So, ija pa ng The journey. so, si Zay ning kanta dito guys sa pagmisa, dyan sa piningkanta sa Okay ra ba akong kinantahan oy? Ang good, dyan. Dapat buwa ka boss. Dili mong gadala ko nagkuan. Ingon day sa pare nga hindi hadlang ang kahirapan sa maabot Ma, ang dagan atihang tingnan bunigas ma. ang mga bata kuron maabot ang ilang mga pangarap di para hadlang ang kahirapan. So bisag unsa naton kalisod atong paningkamutan nga atong anak nga maka-eskwela. Kay naay mga libreng eskwela karong panahon na. So daghan salamat dahil sa opportunity pod nga sa Cristel maka-eskwela jud sila ang tuiga kuhon maloy Ginoo. So good luck na kay kuan sila kanang ato panghuwaton nagijahang resulta sa ijahang pagdimo. So atong ipagampo guys da na awardan day pud mi kuan kanang parent of the year kay malay naka-graduate na sila sa kuan. So cake day si Cristelan. Salamat ni kadto sa yang ating nga nagpahimo og cake. Balag ginagmay basta Ginagmay nga big cake. Big ano na siya guys kanang wala may handa pero namong pasalamat lang sa Ginoo dako kadto nga nakaabot si Cristel ng jahang grade 12. Guys, nas Cristel mag-message day ninjong tanan guys. graduate na jud ko. Then una sa tanan ko salamat ko ni God kay naka-survive ko sa kadaghang kalisod niya. Hospital pa jud ko kaduha. Nya way kaunay na hospital jud niya. Kuan, salamat ko sa mga una sa tanan pasalamat ko ni Ma'am Ingrid sa
iyahang gihatag nga blessing na akong laptop kay kung wala po to di po ko makaga mag-research wa po with honor. Then sunod si Ma'am F. Mia sa akong iPad. Salamat kaayo ma'am kay dakong tabang pod kaayo to nako. Then si Sir Mike sa printer. Kung wala dyan ang printer, wala dyan ang tanan. Then sa ubang mga viewers ni Mama, so mga ni-sponsor na ako. Salamat din na ako matagsa-tagsag pangalan kay daghan na kaayo. Then sunod sa akong ate nga mas sinabtanon sa pagkasaputon, usahay, niguli. Then sa akong parents nga nisuportan ako, mga balon-balon na ako sa mga pagsabot ako sa akong Pagpaningkamot. Oh, nya pagpaningkamot nila sa sacrifice nila ang kahuman pag eskwela. Then salamat. Moro to. Sa ate, oh. Congrats, ate. Ate, kila ba nahatod ni ate eskwelahan? Uy, iyawa man tagda ni ate. Ngayon man, nagpapansin dito siya kay Iyawa naman yung Dante, kapainit man lang Dante eh. Suluoy siya guys, kaya nagpatagad siyang Cristel, kaya waman niya tagda. Man ako tagda ni ate nga pero milaban ako siya hatod sa eskwelahan. Congrats, ate. Salamat si Dante kay Salamat Dante. Salamat. hindi na baka maghatod na mo. Hindi na ba ko hatod ni mo school? Nihilak si Cristel guys kay Salamat. Thank you Dante. Nana, ako na, dali na. hag ate, dali. Nana. Hag ate. Anak. Wala nang luod ka? Congrats Dante. Congrats. Graduate na. Luto si Nicole, si Salamayang ipaluto. Ja, lami man dyan guys, basta kani may himong sauce na. May pagkamahalan ni si Jamorag sa sintang sa kingani. So, maray mong pagsalusaluhan karon guys sa isang mga igagaw ni Cristel Dari nga. Nade po ining kuan ning completers grade 10 ja si Cristel graduate. So maraw dyan yung pasalamat nga kuan ka nang dinanid og kanang daghang bungga nga pagkaon kay naay nang invite ni Cristel ja kung anong moto pa man kana matay spaghetti bitaw guys. Gira jud nang way handa kay basta makahuman lang mag-eskwela. Yami ag dali si Nicole og luto. So pinangga jud kasi mong atinak. Thank you, te. Teka, human kong skill at elfos. Ato ko, pasal ko dumagiti kay kada adlaw dito na Jollibee. Ano po gay kwarta? Kay si ate sa una si pasalubungan man kani sa Jollibee saka na kay may bards na kasi nga alama. Ano naman sa mga day, kahit kung si ate Jollibee magkay kwarta. Kasi ano ko kung sige lang ma kay pasal lagi ko ma inigulit na ko na siya mga mix and match ka na. Kaya ko nga sa una kay siya man palit ak karon ako na pod. Ija ko nung tigo mo nagijang bawnak. Jang Pasar. ija ko nung tigo mo. Mo mo itigo ikaw ni mo dito. So man yung pagsalusaluhan nun guys. Di na nidog ka ng Ano mong cheese nila may kaling na cheese. Hala, oh bitaw cheese. Puto mo ko na siya na cheese. Ay dali na. Puto violet Marvin! lagi ni. Puto nga violet lagi ni. Uy na may gamay nga. Tikwalig. Ay lami bitaw siya ganaingan ano. Ano bitaw sa matag-init ni? It is steam. Ayaw na kayo lata na gani. Daw ka na mga bata nak. Here we are. We are the dreamers. Shaping us away to Salamat ka ni ate. Huy, kigilutuan ka. Iya ko nung handa. Oh. Lipay mo gud siya. Snap. Lipay ya po siya. College 61 to ni. Basta college na ka? College na po. Bilak na po. Wala na. Isa ko mamingaw ko mama. Yak! Hala. Mayana ka? Hala, Tawag ko sa yung ano na ba si Kuan nga dahil hindi ko sa imong room ha kaya tod pa kasi mong lingkuranan kaya umili ko ayo mong lingkuranan. Puro ginintar eh. Ay, siya nga ato kastubangan ang lugaan. Aron makapaminaw kag maayo. Ano na dali ko mama no nya. At Kaysa una, adan pagpaniud ko. di naka-remember magugo sa una nga kuan. Nintar mi. Kaya adyo mangita jud ko ginaunhan sa likuran kay di ko ganag nas likod kay daghang ma kuan bitaw nang Uy, may sa likod. ganahan jud ko nila guys nga ana sila kinauna dai na. Tawa sila ba?
Tulong ko, ari ka diri ka oh. Ato dyan kinaunahan na ngita, juguliguran dyan karon nagsamot ng college na, kaya Kanya pulbusan pa ng liog na. Buang na. dyan sa may, sa may istorya sa mga anak ba? Best. Hala, parent of the year yan sila. Tuwag na ko, hindi punta si Minyo. Ingo si Papa. Apil na ikaw. Kamot ka. Salamat po sa Ginoo nga nahuman na gid niya ang high school. College nila yung Tama na ko gusto niya. Grabe kahasol kay pagpaningkamot. Ginagahilak. Sapot. Sapot. everyday. Research. Sinubuan pa, emergency pa, kadlawon. Emergency pa. So, Bye-bye. lusot yun. Akin lang ang yun. Diya, salamat sa Ginoo mangkot tanan dapat salamat una sa Ginoo. So guys, salamat sa tanan. Number 1 gudang at data ang Ginoo. Diya, salamat sa handa day ni Nicole. Sa ijang pakik ni Nicole. Kay kanara jud atong makayanan. Disi nga na nadako. Hinarbin, congrats Arbin. Kay wala man tay Ano lang sa kay mag-college naman ko din na pwede magtarong og eskwela kay arong magpalit na ng upuan. daghang kuan. Ay palit og unlan. Habol. Kahit na nag-rest. Kay mama kaw. Hindi malayas na may tag-upuan. Hindi na pag... Guys, nangauna sila. Kuwang ni og usa ka bata. Hayay pa. Hindi ako rosa. Sa boarding house? Oo. Di mo siya pwede. Pag inawag is Papa. Naman. Dapat ma-matured na ko. Saan pagka-matured nga? Ang turagalis ng ko ay, dili, lagi, dili. Di maghihapon uy kay Nakakatungkog sa kay series day first year college na ko. May lamang ko ba sila nila? Wala mong sa kay series mo para ba? Sa Ako una, mo ka matrap ticket. sa una kay, ticket og. munaog na ko na kay, day. Day, kung sa kay kong series mo. Si Nicole kay bawo na mo tanaw. Ako gili ko kay bawo mo tanaw pero karon kay bawo na ako. Kay sigo sa kay siri ba makabaw na ko. Sige kabalo. Naa sa babaw sa nailingin ba? Imo Diyan na sa ubos food. naka left side nga una ko kasi una nga bangan. Nya pikas na mo to ito. Saan na ipon ba na piso? Sa babaw jud nimo lang tawo ay sa lalo. Ay si Dante pa ka na. Kunya meters nung mas lalo no. Salamat Salamat guys. Love you all. Amping, ampo.